Tag sa tanatong mga higala, mga kaigsunan niya sa Compostela de Oro, no? Ang pinakadato nga probinsya sa tibok Pilipinas, ikaduha sa Cebu City, no? Mao kining Compostela de Oro. Sa kanang pribilehiyo maigsoon nga nakasuroy ko diri niya nakakita sa Bulmilan ug sa nakapahulay ko diri sa balay ni Pastor Duming, no? Baluntong ug kang Pastora Dorothy, no? Timpang Baluntong. Ug nindot gyud ang bugnaw nga dapit ug yami sa tilan sa kabukiran, no. So akong napamalandungan mga kaigsuonan kung unsa ang kinabuhi, no. Unsa ang kwantom nga kamatuoran ug ang espirituhanon nga kinabuhi nga atong ah, pamalandungan ako nga ah, we're not a matter, no. We're not things or butang, dili ta matter apan musika. Kung atong isuway pag scan ang atong kamot sa quantum microscope mga kaigsonan, scan nimo sa imong kamot, wala kay makitang solido, no? Sa sulod sa imong kamot, kundi cells, no? Mga cells, sa ilawom sa mga cells mga kaigsonan, anaa diha ang selula, unya kanang gitawag og atom, no? Atom. Una nga, unsa may gitudlo sa eskwelahan mga kaigsonan, no? May tungod sa atong lawas, no? Ang atong sa eskwela na ko sa elementary hangtod sa high school, gitudluan kita nga ang atong lawas solid, liquid ug gas, no? Apan kung mag-zoom kita, ginamit lagi nato ang quantum microscope may igsoon sa atong mga kamot, ato i-plaster ni siya. Ang atong makita igsoon space, no? Unang ang Hebrehanon 11 bersikulo 3 nag-ingon, pinaagis pagtuo nasabtan nato nga ang kalibutan gibuhat pinaagi sa pulong sa Dios. Aron nga mga butang nga makita dili gikan sa mga butang nga makita. Tanawa ra gud ba isun? Ang mga butang nga makita nato karon kini dili gikan sa mga butang nga makita. So ang thesis, what is the thesis? What is the study? Dili kita puro matter, no? Dili kita solido. Ang atong lawas 99.99% maigsoon empty space. Kung atong X-ray ni ang makita diri ang foreign uh, uh, language of foreign body nga makita katong kung nakay pulmonya nakay kuan ang maorto makita sa tibuok screen wala gyud ang atong tinuod nga pagkatao dili sa solidong butang kundi usa ka musika, no? Unsa man ang musika? Frequency, action, vibration, no? Enerhiya sa Dios. Una kita gibuhat nga musika sa maglalalang the creator which is the God, no? Muna ang atong tradisyonal nga punto sa atong pagtuon igsoon gitudlo kanato nga kita gihimo nga solids, no? Solido, liquids or gases. Apan kini usa ka surface level sa pagtan-aw nato sa lawas. Tinawhanon og dili siya tinuod nga kahimtang tanaw na tong ilustrasyon sama sa kabungtod nga nagtan-aw sa solid apan ilalom adunay daghang mga espasyo, no? Ay mga tingali langob, no? Ilalom mo na nga kung imong tanawon ang Genesis 2 verse 7 migson gibuhat sa Dios ang tao gikan sa abog sa yuta, no? Apan ang tinuod nga kinabuhi gikan niining gininhawa gikan sa kadtong iyang gihimo nga yuta hiyatsar man may from the dust of the ground pag yatsar ni igsoon nagbarog kini nga nay mata di ka kita, nay ilong di ka simhot, nay baba di ka sulti, nay tiil di ka lakaw. Gihuypan ni siya sa atong hantod paghuyop diha pa ni abot ang kinabuhi, no? So diha nga ang tao makasabot magaigsonan nga ang tinuod niyang kinabuhi gikan sa gininhawa, ruwak or pneuma may zon. So ang application ini ayaw lang pagpabilin sa pisikal nga pagtanaw. Ayaw limitahay ang imong kaugalingon sa pisikal nga aduna kay mas lawom nga kamatuoran mga igsoon. Ang quantum nga kamatuoran nga 99.99% empty space inside of us. Sulod sa tong kamot cells, makita nimo ang cells kung ato ni itungtong sa microscope mga igsoon. Makita tong cells, molecules, atoms. Unya sa atoms may subatomic particles. Muna ang neuron o neutrons mga igsoon. You cannot see the naked eye but you can it's
It's there, may susulod sa atom labihan kagamay nga nucleus. 99.99% empty space. Walay sulid o butang. Dili ta solido igsoon. Ang atong lawas sama sa usa ka dako nga espasyo diin ang partikulo igsoon nga naglihok, particles nga naglihok sama sa musika o balod. Manang matinga ka nga, magtingog mo niya kung na. Colossians 1:17 igsoon. Si Kristo, siya una sa tanan. Ug sa iya ang tanan nagpabilin nga magkauban siya nga nagkupot sa tanan bisan sa empty space he hold together, no? Ang aplikasyon ni Megson mao ang atong physical nga lawas puno sa kiwanis, no? Puno kini sa usak ka tinuod nga pagkatao sa atong kalag nga espiritu, no? Kita musika, we are music. We are the vibration, we are the energy, enerhiya sa Dios. Ang tanang universo nag-vibrate sa musika. Ang atong mga pulong nga kasing-kasing o mga pag-ampo mao ang musika sa Dios. Dili kita butang, we are not a matter, but kita mao ang himno sa paglalang. Manang Psalms 150, nagaingon migsoon, daiga ang Dios, ang iyang mga balaan, mga santos, nga dapit dahiga siya sa tingog sa trompeta, no? O nga piyang-piyang o mga plauta ang tanan mao ang musika alang kanato, alang kaniya. John 1 verse 1 to 3 sa sinugdan diha na ang pulong pinaagi kaniya gibuhat ang tanan. Ang pulong vibration, the word is vibration, magiging musika nga naglalang sama sa usa ka orkestra. Ang tanan nag-uban sa usa ka nindot nga musika bisan pa sa daghang empty space taliwala sa nuta, mga igsoon. So kung imong tanawon mga kaigsoonan, dili kita puro matter nga mahurot, no? Kita musika sa Dios puno sa iyang presensya. Every fiber of our being was saturated by Him, mga igsoon. Puno kita sa Dios. Matod pa sa Biblia, we are katahulos by Him. Omnipresent siya, the fullness of the Godhead bodily dwelleth, and we are complete in Him, no? Diha kaniya kita nahiusa, hold together, ayaw kahadlok, no? Ingon nga kita dagway sa Dios, likeness of God, kiwanis, no? Sa atong kinabuhi, kung dunay mga problema, kakulangan, makaigsonan, side ko nga dunay mga problema, kanang problema igsoon kung atong masinati naron because you are the lower ground. Kung naa ka sa ubos nga bahin, naa ka sa lower ground o ground zero, that's basura, that is labayanan, that is hadis. Mo na ang labayanan, makiksunan, basurahan, labayanan. And if you are the ground zero, mahitabo, yun ang mahitabo, makiksunan, nga puno, tas mga problema, puno, tas ulangan, murang tag manok nga, mga kakatuka, o dili ta manuhik ta, sa puton ta, puno, tas problema, ang Diyos. Ang reality zone, we are full of God. Wala nga, ang challenge sa Ginoo, come up higher. Sa si John, nakadungog sa trumpeta, nakadungog sa tingog. When he turn around, pag turn around niya, pag lingi niya, John, nakadungog siyang tingog. Ang tingog, come up higher, ganon. Ayaw pabilin diha sa hadis. Ayaw pabilin diha sa shoal nga labayanan. Puno sa kabalaka, puno sa kahadlok. Mga kaigsonan kay labayanan na o basura. Saka nga rin, come up higher. Ang episode 2 nagingon, gibayaw kita, maigsoon, giplastar kita sa langit nung dapit, he raise us up in heavenly places, no? Wala nga, pasagdi ang Espiritu Santo nga mag-tune in sa imong kasing-kasing, maigsoon. E mao ka na ang kamatuoran na, sagdi, ang Ginoo, maigsoon, mauni siya ang atong dako uyamot nga kalig-on sa kinutuban, no? How great is our God, mga igsoon. Grabe ang kabulungang gugma sa Ginoo. Igsoon, you are not, as of this time, you are raised up. Batod pa sa Biblia. Nalipay daw ang amahan sa Lucas sa paghatag ka na sa gingharian. Ang gingharian sa Diyos is not outside, it is within you. The kingdom of God is within you. You are rested up, gibayaw na ka, pero kung magpabilin ka sa hadis, kung magpabilin ka, buhi pa ka magigsonan, you will be experiencing hadis, you will be experiencing shoal, my son, nakasalabayanan.
Mana nga ang mahitabo ini kung sobraan og kang problema ang tao, amo na nagkinahanglan na mahimo na siyang natos tartaros. Kadinahan na ang imong utok, kadinahan na ang imong pagbati, kadinahan na nanay ni mga problema nga dili na mada og ampo makigsuonan, nagkinahanglan mga psychologists, kinahanglan medicinal na nga mo uh, pabugnaw sa imong hunahuna. Labi na kanang mga tao igsoon nga sobra na sa anxiety, kasagaran sa kamatayon nga nahitabo, kasagaran sa mga tao nga nangamatay dili tungod sa normal o sakit nila because they are full of anxiety, no? Worry, anxiety. May slow down ang ilang mo nagkadinahan na, they are in Tartarus. Ang ilang mind setting was gikadinahan na sa problema, suliran, kabalaka, dili na makatulog, kabuhi, nervyos, kuyap, mga kigsunan. Well, you need Gehenna. You need the fire of God. Our God is consuming fire. The only hill nga imong makita sa Biblia iso nga nay kayo is Gehenna. And that is to purify us. Kinahanglan masunog kita. Maigsoon, pahimusli ang siyensya aron makakabot sa kabutonon gikan sa pisikal nga empty ngadto sa espirituhanan nga full of the presence. Ato ba kung masamtan nimo ang espirituhanong kahimtang nga puno ka sa Dios, you're full of God. Kini mga igsoon makahimo nga maka-adjust ka sa panahon nga aduna kay mga problema. Dili lang ko tubig sa Dios nga panalangin kanimo. Amen o amen.